Gumikan sa exposure sa COVID positive nga mga pasyente, pipila ka mga personnel sa Eversley Child Sanitarium sa Mandaue City gipang-quarantine karon. Apektado sa ilang operation sa ilang emergency room. Ang report ni Nico Sirin. Temporaryo nga gisirad-an karon ang emergency room sa Eversley Child Sanitarium alang sa himuon nga massive disinfection. May makeshift emergency room nga gitukod sa outpatient department. Sa abiso gikan sa ospital, pinaagi sa social media ilang giasoy nga niadtong Mayo 3 dunay na-refer kanila nga usa ka pasyente nga kritikal ang kondisyon nga pagkahuman nakabsan sa kinabuhi. Nasuta nga positibo kini sa COVID-19. Bisan sa mga preventive measures nga gipatuman, may pipila ka staff nga na-expose o gikinahanglan nga ma-quarantine. Pahibaw sa ospital, limitahan una ang gamit sa ER sa mga emergency cases lamang. Ang pasyente, giila nga si Mandaue patient 93, 48 anyos, lumad nga taga-barangay Mantuyong. Gumikan sa nahitabo, gi-lockdown na sa syudad ang panimay sa maong pasyente ug ang kasikbit nga mga dapit. Gisiguro sa dakbayan, malimitahan ang paglakaw sa mga tao sa maong bahin sa sitio Asinan sa maong barangay. Tagaan yun nato gibukaton ang kinabuhi sa matag Subuanon. No? That's exactly why nga naningkamot gibuhat natong tanan para lang pagproteher sa matag Subuanon. Nang hinaot ang syudad sa kooperasyon sa tanan tungod gihapon sa gubat batok sa COVID-19. Uban ni June Sulon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.